views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gulat kayo, no? Ako rin nagulat. Ang alauna, 18 sa itong araw. Mora to. Marso 4, 2020 lang, 2020. Ayan na po, ang inyong paboritong programa matag hapon. Tita B Show. Kau ba ng inyong ayaan? Tita B in the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko B aperti. Miyerkules na. Ugma, Webes na. Tapos Bernes, Sabado na sab. Dali ara sa panahon, oy. Buragbag ora man tong siya imong forever. Pero karon stalker na lang. Grabe pa inyong uban-uban. Buragbag ora man to. Pero karon sige na lang siya sunod-sunod sa imong my day. Oh. Hey. 0995-335-2093. Pero naman si Buhaton diri mga gala before manawag para mangutanaw mangayo magpatambag og advice o para makasab-an lang ni Tita B. Text muna bago tawag. Atong cellphone number 0995-335-2093. Musta man? Musta ang status atong heart? Sakitan na. Sala, anong ni-inter? Inalagi di magugma-gugma, lanawa rin na sakitan na. O, kumusta ang inyong pagkatangatang ni Crush? Ay, huwag yapong gipansin. Paeta. Sige, surrender. PM lang yapon. PM ka lang ng PM. Pag di ka makalag PM, mag-smart. PM. PM lang padayon lang. Hi, hello, good morning. Try and try until you succeed. Ano mang gid na. Kumusta ang ex? Wag yapon, wanay chance. Nagdahom pagyapon, nga mo balik. Hala, sige, padayon si mong pagdahom diha. Text na, 0995-335-2093. Kung humana og text, o tawag na dayon. Tita B, tabangi ko. Kana ko yuyam. Nagbulag mi 1 week pa lang. Tas karon nakauyab na ko dahil kalit lang siya ni balik. Oh! Grabe siya na. Pero kapaspas-bas panahon. Nagbulag lang ka dyan. Nakakita na yung kabag mo. Tapos ibalik na. Mintras wala pa nakuan. Wala pa maminyo. Larga. Tita, ming hapon. Tago na lang ko sa ngalan nga Jeke, tita. Jeke? Na ako yung problema dita sa katong uyab pa mi. O tarong ano ba sabi? Katong uyab pa mi, okay pa man kayo ang panag-6. Masay panag-6? Tita, pero karon nga namon nyo na mi, tita, more na wala naman ko'y nada sa 6.
O, di sa 7 na po. Naman gina. Munang kailangan mag-change angle. Hello? Hello, tita. May hapon. Mayang hapon. Kila edad ni mo, doy? 25, tita. So, naminyo gin mo kuan, sa simbahan o gilib-in mang gihapon? Simbahan, tita. Wow! Pila mo ka tuig mag-uya before mo nag-minyo? 5 years, tita. Pila edad ni mo? 5 years. 25? 25. Oh. So, 20 years old pa lang uyab na mo? Yes, tita. Bago lang mo naminyo? Last December, tita. So, nabantayan ni mo ang katong uyab pa, grabe pa, karon murag ni minus na lugar? Oo. Pero sa inyong panaguban, dugay na mo sige dampa-dampa. Mga kon, tita. 3 years pa. Tagay de kong sampung, ano nakaingon mga nga nausab na? Last. Pero sa akong situation, tita, wala ako nakakita og lain. Wala ako naka-sex nga lain. Pero siguro sa among panag-uba ng murag amot lang tita murag siguro nang gaynon mo bitaw mag-change angle pero wala gid tita nang pag-abot sa pag-sex na mo niya umana siya nga part sa iya niya nang pangkamutan ako murag mo kuan ba mo hindi ka nang mo Muluya na. So, muluyan na tayo. Dili ko makasabi. Kibali siya na buto, ikaw wa pa? Oo, hanapin tayo niya. Wow. So, kibali, para sa mo, burag, kanang burag na wad, hindi ka gana, burag na. Asa man ka nga part mawad agana, kanang burag, sa kamulo pa, wala na, muluya na, ana? So, nasumhan na ka? Wala po ito kay, sa ako pong first, wala po nasumhan man siya kay, akong iparas lang, kailan mong gina ako din tao niya. Sa pag-abutan natin ta, Pero umutanaw ka o ka ng mga porn na videos, tapos ikaw mo mag all by myself ka, mubuto. Oo, oo. Okay. So, meaning to say, scientifically, wala problema sa imo ha, mubuto gyapon. Kung mutanaw ka laing kuan, mag-Jackilo Blanco ka, okay. Pero pag abot sa imong asawa, medyo murag nawalag na bro, dili dali ana lugar. Oo, tita, murag nga lagi. Nanambok ba imong asawa? Wala man tita, wala man. Murag gyapon. So kanang magdampa-dampa mo kisa may una, ikaw o siya? Siya sige tita kay sa amo karon nga part, wala man may nag-feel kay kung gusto nga basin sa iya dito mo dulot ang feels manambok siya or maniwan tayo. Sa akong kunya side, murag ako may ga-control kita may lalaki nang okay. So sa inyong kuan naminyo na mo, nag-usab ba mo style o mura gihapon sa una? Naba mo yung mga posisyon nga mura gihapon, ano na basig testing daw mo try ka ng basig nasuman na mo ana inyong balay inyong kwarto, testing daw mo laing kuan kung nausab ba ka. Kung nabi ka usaban. Ako testing kita ba nang kapag sa katri. Akong ko nang katri, akong gani nang higa sa salong. Wala mong gihapon dito. Kay ka na, biyagyod, it's all in the mind. Daragin na si mong pangunahuna. Kaya kung mag-Jackilo Blanco, okay man ka. So, scientifically, dili ingon nga na problema sa imo, ha? Kaya mo buto man kung kung magsarili ra ka. Pero, pagabot sa asawa mo, nagwa man, agay. Pero, unsa man ka, active ba kay ka? Everyday ba ka katong sa inyong sugon? Oo. Ha? Oo, tita. Active kayo nga? Everyday halos? Oo. Pero karon nga sa site sa ako karon murag nang ignon ko sa ako nga pares nga. Ngunang sa bangka nga. Bakit nga nasa una na siguro kay ana na ko. Mo nang gadudahan na noong ka? Oo, sa ganun nga kan ganito ga pamilya ko sa inyo ko na abita si Dok basa basin nagay problema ba. Kaya mula ginang karon ako nang gitawag ni sa inyo kung sa mga galing pero naka-think ko kita itisting ako sa lang mobile kung effect bagay siya pero murag lain man po. Sa ngalan pa lang ang magkinamot ka, makuanan ka. Siyempre, I'm sure sa laing bae mo sa mo makuan yung ka. Lagi kita
ano ni. Kay naman sa mind raman na, di ba? Kay kung magkinamot magug ka, all by myself ka, mag-imagine na ba ka, di ba? Kung mag-imagine ka, mas nalamian na inuong ka compare sa mga asawa. So, ang problema, nalagyan sa imong panghuna-huna yun. Sa tinatanayan, sa imo lang panghuna-huna, anong naingana ka. Di ba? So, basing, aniabot ta sa punto, basing na nasumhan na ta. Wala mo po kita. Wala po sa amundo. Okay, wala mo po Baka, na. kasi jadi pinsan lang ni mo imong kaugalingon kaya di ka gusto nga maka-offense yung mga asawa. But technically, ang imong mind, wala na siya ga-function na maingon nga, lami ni na imong asawa. Kaya bisa pag mayon ka nga, padilang ka mo inugid, di man, wala ko, lamang ko nangabit, wala lagi. Pero karon ba, kung ano ni mo, anong mo, it's either, kung magdampa mo, nabakay na simutan nga baho. Wala po kita kay... Kaya napoy nga na nga mo nang makuanan siya kay baho, naibaho yung masimutan, dili man pughain nga na. Wala mo nung tita kay dugay-dugay pag may anak. Exactly. So ako nakita, tungod sa inyong kadugay, posible nga na sa mga sumo. Indinaya lang ka. Kailangan ka mag-usab og style. Mag-usab mo og kuan. Creative way. Oo, kailangan ka maglain og creative way ba? Basig, nanamoy na nga posisyon, maglaing nga posisyon. Or the way siya magsulob og mga sinina, kailangan siguro sa nailaing ipausab. Basi di ka ganan siyang duster. Kaya ang duster, design siyang dancer, yung design siyang duster, murag sa imong ugangan. Kung napilin mo nga murag akong ugangan, mani akong kuanoy, anak ba? So kailangan ka mag-experiment unsay light or naibutang na iyang buhaton nga imong isulti sa iya ha. Kay kung kanayang buhaton burag ganahan ko burag mo function. For example, ganahan ka nga wurlaan ang likod sa imong kuan dalunggan. Pagpili nimo nga murag ganahan ko ang murag maano ko o ana or makadungol ka sa iyahang tingog. Mas maano ka. Nga na, kailangan nimo na i-communicate nga. Kailangan nimo ikuan sa imong mind na kung kana ko makuan, oy, me earns. Unsa nga klase nga video imong gaganahan? Basig laki-laki na imong gatanahon. Unsay nga klase nga video nga maka-turn on sa imuha? Unsay gina-search? Unsay imong gina-search? Unsa nga klase? Depende man na. Kung ito kita ka nang... Naiubang ganahan og lesbian, girl to girl, kay feeling nila murag maano sila. Ang uban ka ng massage. Oo, naiban mas. Aha. Kanang... Kung ito ka nang... Ako mga kauban sa... Kanang binugoy ba naglantas ng mga nga. Ako, asa di testingan na ay kanang magpapasa ko busy. Ako, wala ako nagsaba nga pat sa kartiana. Anak ko magpapasa ako. Kaya gusto ko dito ako maglantas sa blur. Nagtestingan ako. Pero sa abot na 60 ka, pinakauna ako sa mga ako. At pag abot na sungal din, nawala dito pasin. Mamuglima lang yung kaon. Kung kuan, unsay pasabot na? Kung unsay pasabot di mo katunod-tanaw ka og video? Dili, sa pag-abot naman sa Pag-6 na. sige, basta gara magigit ako magigit ani ka na. Anta, sige, na siya, ipaunam ginawa siya para hindi maganti ba, para fair ka na. Ipatry ni mo lahi nga kuan, basig ganahan ka nga kaunon lang mo. Kasi klase mo ko na. Kay again, para sa kuha, kung nagi problema sa imong lawas, dili na mo kuha kung magjakilo blanco ka. Oo, kay meaning ko kay basta nga nabitaw psychological ra gyud na. Basi na igakabader sa imong una-una, baka ikaw lang ginaguna na nga mo ala din mo function na mo di na gyud na sa mo function kay mo may nasa imong mind. Lagi kita ba? Oh, mo na problema, psychological man na. Lagi ba kay dili mabutan niya to. Kaya kung mabutan lang niya to, permente eh. So kailangan ka mag-change or for example, happy na usabay imong gusto is lahi ba na posisyon kay para anong imong kanon? Wala lang sa tita ka nang ako lang saning ipanidaan sa na ako sa mag-hotel ba kami kung okay ba? Kay kung karon ka nag-worry na ka, na kay anxiety attack. Magunaw na ka karon. Magkuan dampa miron, alam mo, luya na po niron. So ang tendency mo na i-feed sa imong una-una. Okay tita, anong basin makaingin siya nga na part nga pag mauma na siya, dugay na kayo ko, ano nga
Tilaman na hindi ko nga anak kong kapoy di kay Jun. Ano gusto nga di man nga nasa una na nasa. Mo gyud madudahan gyud ka, sigurado ka nga wa gilain. Wala ito ay promise kita wala. Di magsugod ka tanaw kuan kanang movies. Kung ganahan ka na. Pero basta kay magsa kilo ka, okay ra man ka, mo tanaw ka o di man ka muluya. Dili ko nang sa nga gitistingan ako nga. Ingon ko nga, ang ganang mananaw tag sex. Ana, pwede. Na, ingon mo siya nga, uy, bastos ba? Sis. Kailangan ma-proper communication kay para lang para lang ba, kailangan maging maingana yun. Lagi tita, manawag lang ko mo tita kung saan magaling. Lisod na, ang problema na yun, madudahan yun, tama yun ka, madudahan yun kasi mga asawa na. So, lagi ka nang, pag mahuman siya, niya, mohon ko, di na ko na istoryahan, mabalita. Sabayan na mo, pag hapit na siya, di pak, kinamot na yung paspasi. Kanang sa pag-abot sa mga tita, pag, kay dili pang may gusto lagi mag-baby, kay mo sa bago pa. Pag mahuman siya, pag mahuman ko, idro mo na ako ulantahan niya. Anak, kamutan na yun. Tayo nga gamay ra, kinapugusto na siguro ko ito. Wow! Anak siya nga, gamay ra rin kina. Wow! Gusto na sa kabaldi mo gawas! Sabi ko eh. Siya nga, agay, nanay, di kabuta naglain, di gamay na tayo nga wala, manggo. Delikado yung kana, madudahan yung kana. Tinood Mga kita. ganit kita, testingan lang ako sa lain nga lugar, sa lain nga place. Try mo ato ganang kuan. Change daw mo kuan. Paano lang? Change venue, mga gala. Naman sa ingan na ko, tinuon mo sana. Kamu sa mga asawa, inyo na siyang burog mo nagsudan ba nga, kung sira kag kaunog bingka, masuman ba kaya pong ka? Mo pahuway sa biya kasi kapag bingka, kadyo lang ba? Suman sa tabi, suman. Kailangan yun na communication eh. For example, yung mga asawa, naiuban mga asawa nga magdua sila magpalit kung ano nga sexy. Ay, ngayon ba kasi kansawan ako sa mga asawa. Masakong bana. Muna ko sa kamusan mga bana, kung feeling ninyo nga marag sexy na sa inyong asawa or giganahan ka nga makita nga nga inay mo asawa. Lang, suluban na lang, palitan na lang, kinindot yan. Pang exclusive lang ba? Nang para sa ato lang. Ano may anak ba? Tabangin yung mga kagalingon kaysa mo ang resulta mag-cheat mo to each other. As much as possible, ayaw mo pag iniyon na, lain na sana ng mga anak. Ayaw pag-istorya kayo sa kaysa mga bit. Kaysa niabot sa punto nga, mga bit na matutaglain. I mean, diba, let's save the relationship. Kung kamo, para sa inyo ha, ingana din mo, active mo din, no problem. Kung you guys are already married, be creative. Naiuban mo yung oso mo na yung magpalit ng mga ingana. Di, kung kami ito nilarga, mag-experiment. Ang importante, nag-enjoy mo, ha? At least, imong asawa ni mo gibuhat. Naiuban, mga laki, ang pagkuhan sa mga asawa, dili kay nila kurambuson, nga na formal. Wa sila kabalo nga ang asawa, dahil gusto din nila nga kurambuson sila. Gusto nila nga iparok na ilang mga ulos dingding. Imo rin ang una-una nga di sila ganagsalo. Tanawa ra ka lagi. Muna akong giingon, mga igala. Ha? Communicate. Ha? Talk to each other. Alauna! 35 sa tong oras. Alauna! 48 mga igala. Kini pag-iapon ng inyong ayaan, Tita B, in the place to be, guwapa ko drili, guwata ko be, aperti. Kung na mo Instagram, paki-follow ko, Bernie Bitok 2. Kung na mo Instagram, ha? Sa Facebook, paki-like akong fan page sa Bitok University. O sa akong mga hila serye nga mga video. Mayong hapon, Tita B, na ako'y problema sa akong asawa, Tita B. Sige na inoon mi og away, maski gamay ra nga istorya. Mura man inoon, wala na siya'y pakinako. Hello? Hello po, Tita B. Pila edad ni mo, Doy? 20. Ha? 20? Oo. Minyo na ka? 20 pa lang? Yes, Tita B. Anong nagminyo naman nga sa'yo pa man kayo? Naburusan eh?
Tita B. Pero 2 ka bulan ang gidadala niya Tita B, nakuhaan siya. So gikasal yun mo sa simbahan. Wala Tita B, ako lang gikuan lang siya, sakaan lang na ako Tita B. Pero live-in ra lugar mo. Oh, yes Tita B. Pero wala madayon ninyong anak. Wala Tita B, kaya nakuhaan man siya Tita B na. Sige, bitaw ka na Tita B. So nag-uban pagyapon mo ron. So nag-uban mo karon sa Kabalay? Wala Tita B, na ako sa Osmeña Street karon Tita B. Oh, so man ibut-buot rin. So dili na ni mo ni si asawa di ay. Uya bragyapon ni. Wa man Hindi, asawa ginako. wa man mo Asawa na, ginako. wa man mo nakasal ka ha. Oh, pero pranglisan na ako na siya Tita B. Di san pa? Sus gabut-buot ikaw gabut-buot man kasi mong tayo mo. Sa ngalan nga wa ka nagpakasal dili na asawa. Uya bragyapon na. Ay sus Ginoo ko nimo. Ay pagbuot kung wala kay naminyo di na asawa. Ay mo pag hinilas mo magtawag-tawag mo asawa bisag wa mo naminyo ay. Dili na asawa uyab ta 20 pa ka uyab pa lang na. Akong problema Tita B. Ang imong gi-text diri kung mag-away mo masigi gamay ra istorya ana so unsa nga klase nga gamay nga istorya ni? Juan Tita B, kanang gamay ra bitaw kay istorya niya sa kuha, kanang ipadako ko bitaw niya. Sama tagay kog sample unsay gamay nga istorya. Kay basig sa imo abi nimo gamay pero dako na di. Pero igna na ako siya Tita B nga kuan kanang pagkaon na murag ang iya bitaw Tita B nga dili siya magpabuot nga magpakaon siya, gusto niya nga iya matuman. In short murag wa na igana sa imo ha? O ana Tita B na magwang bibiya siya sa kuha. Undangin na ang relasyon 20 pa man bugagod. Dili mo gud Tita B kay O tanawa na mga ina. Nanapunta ni mga ayo tag-advice tapos di ta maminaw sa muka ni. sige. Ani paminaw. 20 pa ka. Wa ko'y gana mo advice og tinino. Kanang 20, nag-eskwela pa dapat na, maningkamot pa na, manarbaho pa na. Kung naamoy mga partner nga morag walay gana sa inyong gugma, dili willing, og feeling nimo di ka malipayon, undangi. Sa bagay di man mo minyo. Nganong pugson man imong kaugalingon? Boros mo gud siya Tita B. Nakuhaan man ka. Di atong first na mong meet Ay. nakuhaan siya 2 ka bulan. So, naburos na po otro. O naboros na pud otro na. Pagkatanga sa ng bayana, eh. Pagkatanga pa ng bayanan, may ito nisipyat siya, nagpaburos na po siya otro. Pila edad niya ni... Juan Tita B, 22, running 23. Timbata paghihapon. Na trabaho doy? Na Tita B, security guard. Patay. Unsa man nga security guard, agig agency, no? Ana man ano? Makabuhi nagpamilya. Ay, kung maningkamot lang Tita B, kaya ako manggod Tita B, kay nag-sideline po ko ba, panggabi ko, duty. Tapos, nag-sideline ko diya sa Akugon, dispatcher bitaw na. Problema ani karon kung imong gibuhat ang tanan, ta permintil na siya mangitag bikil. Sumining to say, kadyo lang kung buros siya, burag normal man na sa mga buros ng saputon. Pero Tita, murag, ana din na Tita B, kay Magaling. So, kung ikaw gugmaan ka, imo gitas-an imong pasensya, labi na sa mga babaeng boros. lagi Tita B. Kung imong trabaho, kay imo man ang giburosan, wag yun kay choice, kung dili dawaton ang iyang pagkamaldita, iyang pagkasuko, kana iyang pagkamudi, kay boros man. Lagi kay, ignan lagi ko sa niya Tita B nga, wala daw siya kana, wala pulos, may paglayot ko. Mo na, dagan ka na siya. Kaya nga naman, nagunahuna niya manggon, naboros siya, nga bata pa siya, tas sa imo pag yun. Wapag mo gipakaslan. So dagan kaya na siya mga pangunaw na siyang kaugalingon. Taboros pag yun siya, piling niya pa. Ang mga boros, basta boros galing, piling nila, pangit kay sila, piling nila, ilang mga bana, gapangabit, kay ngana, nibuka nilang ilo. Dagan kaya na siya. So, kamong mga bana, nga bana sa mga boros, kailangan ninyo tasan ninyo pasensya kay kasagara yun sa mga boros, ingana yun na, moody. Maldita, diri nimo measure kung labagin nimo siya kay willing gihapon ka nga mosabot sa iyang sitwasyon. Pero ana gid Tita B, kay sa ko lang gud Tita B, laylay mo gud ang kinaya sa tao. O laylay ba kana? Usay kay katulo na siya laya sa among balay, niadto na siya
Sambuanga. Ako nagyapa sa Sambuanga kaya di ko gusto nga magbulag bitaw mi. So siya perminti gusto mo hawa nimo. So nay problema nimo gyud. Bro di na siya ni gugmaan nimo, napugos lang ni kinaboros. Dili gyud tita be, gumay na sa kuha kay first one ako. Anong ikaw may magbuot nga gugmaan sa sakuha nga kapila na sa nilayas nimo, tamo yung confident pa ka moingon nga gugmaan ni sa sakuha. Nabanday gugmaan nga. Kay kuan mo ko tita be kanang third year college me na wala akong kabalo nga nakita mi sa isa ka kuan ba general meeting bitaw tita be sa eskwelahan. So may labot sa tong storya ng imong college nimo. So may labot ang gugma nimo. Nilipin magud na siya sa kuan tita be. Oh, lagi sa sugod lagi karon matong istoryahan. Sa una, in love pa siya. Karon pa man niya na-realize nga, tutyo, manin ako nasudlan mo nang karon ingan na sa mo ha. So again, ani, boros man day siya, hala, sagdi siya, kailangan ni mo tasan mo pasensya sa iyahang kinaiya karon kay boros man ni siya. Pero, di ani mo matistihan karon kung unsa nimo siya kalab, kung magpadayon mabagyapon ka despite siyang kamalditaw yung buhaton. Pero kung di na nimo kaya, ayaw ka balaka kay dili man mo kasado. Pulihi! Muna akong advice. Pero sa kuha sa Wala ko man, di na ko maminaw sa imong pero bahala ka na. Muna akong advice, period. Oh, bye. Bahala di ka mo to na ko muna akong advice. Ayaw ko tagay. So man nga mga advice mo yung lagi pero. Huwag ko ilabot si mong pero diya. Muna akong advice ni mo. Kung muto ka, okay. Pag dili, di wapo ko'y mabuhat. Sige tita, pwede mo grade tita be? Dili. Atik-atik! Bye. Samok ni mga kung makasulti sa mga kinabuhi pero 20 anyos pa. Kala 20 anyos na nag-eskwela pa na ako nagtrabaho pa na naginoo ko. Tamang advice pero dili mo to sa tong advice. Sa bagyo. Galaba daw ang ulo ninyo ha. Ingana madiri-diri sa Tita B. Ingani mi din eh. Ganito kami sa Makati. Ingana mi diri mga igala. Angay, lanay mangga, 20 years old. Mario Sip. Iburusan pa. Munang diri sa mua, diri sa Tita B. So, mangutanan ko sa edad. Kaya kung magtininod kag advice, pero ang edad na pa sa mga 20, mura kag nangutang na nag-atubang sa punuan sa lubi. In short, kaya nagsayang-sayang ka lang sa laway nimo. Pero kung nala ka sa mga 25 pa doon 30, kailangan na seryoso na to nag-advice. Pero kanang mga 20 hon na feeling kayo nga grabe kaya kong love, saba man yung love nyo da. Di nyo na mabayad dito si Palcor sa Morisco. Paliw ko sagpa sa nanawag ni mo karon. Ay, si. Ako ra. Ano mo pagapil-apil ka mo sa gaya. Tita B, ako magulang kay gibiyaan sa iyang kalibin niya na sila upat ka anak. Ang problema, Tita B, kay walay padala-dala iyang mga anak. So'y padala-dala iyang mga anak. Hello? Hello? Ang magulang Tita B ba? Hello? Relax. Oy, relax. Palungas ang radyo. Palunga. Tita B. Kinsa ni? Si Lini ni Tita B. Kinsa si? Lini? Lini. Dili Lenny, Lini. Oh, Lini. Lini. Oh. Pilay... So, kadi imong problema, dili ni imo ha? Sa imo ning magulang? Akong magulang Tita B ba? Babae mo magulang, lalaki? Babae, lalaki? Babae. So, gibiyaan sa siyang kalibin. Oo, Na gibiyaan. upat ka anak. Na. Nganong niabot man ang upat ka anak nga wa gid sila nagpakasal?
No, Tita B kay kuan paggupat gisupat na ilang anak kaya kasi libiya. Nang iya pag hindi sa ipunan karon Tita B, napag pito ka bukanak. Ang gipuli sa iyang kuan kalibin na kumaguwang. Aman yung magulang ron. Na diri oh. Igna, anada mong abay? Oo. Igna sa ani na paminaw tarong, paminaw. Igna imong ate na ate. Ina ate. Mirisi nimo. Nadunggan niya? Na dungog Itro ina mirisi nimo te ingon ni Tita B. Ayaw katawa abi pala niya nagbinuang ka. Wala bi ako nagkatawa diri, abi ako nagbinuang. Ina siya nga, mirisi nimo te. Mo na isang sample. O mo na yung giingon ba? Kanang live-in. Di ba? Kung okay ra tong pirmirong anak, live-in. O sige, kay wala pa. Hala, nakaduaan ng anak. Hala, nakatulo. Hala, nakaupan. Isugot lang gyapon nga live-in. O tanawa karon kung biyaan mo. Di, ang resulta, pikat. Kanang naitabo siya karon mo na ng resulta. Sa iyang gibuhat, nga anong nagsugod siya, nga gilibin-libin ra siya, nga niabot pagigupat ka anak. Kay sa live-in, ang mga bana, pwede mo manto sa legal, mangayo mong support, pero hassle, gasto, sa praktikal na pagkaistorya, wag ite mabuhat anak kung dili maningkamot na imong ate nga buhion na inyong upat ka anak. Kay bisa pag inyo nang ipabarangay, magsabot-sabot mo dito, bisa pagkuan, sos, may nagsugod, panguman, wa na pon. Tita B. Kanya kung mag-ulawon, mag-Tita B. Sa may labon o sa mga... Dili sa maulawon. Bugukon sa... Igna siya. Kusgi ang radyo, ito nung speakers ang dalunggan. Ang naitabo zero, mo na ng resulta sa iyang mga pagkagaig ulo, pagpaminaw niya nga sulod-sulod, tapos upat pag yung kaanak, wapag yung nagpakasal, o di wagin sa ilakag karon. Pwede ni mo na. Mato ka dito, pero gasto kay ka. WD, Tita B? Lagi, pwede mo reklamo. Patawag ninyo. Pero kung dili po na siya muhatag, kung sa may sunod ninyo, muligal na po mo. Wala may napriso, ana. Wala pa. O say, ang uban mo nang pakaulawan na lang sa Facebook. Mo na ng resulta. Ikaw lang ga. Ikaw ba na pag-iuyabron? Hindi sa naman, Tita. Ikaw, ha? Na isang anak. Gibiyaan gihapon. Wala, Tita B. Ito, nagtrabaho niya. Pag-uli ato, pakasal mi. Sure yun. Isa ra na kabok, ha? Tanaway mong ate karong nga nag-upat. So na isa ka, dapat, di na mamanghuran, magpakasal sa kauna. Mogit, Tita B. Tita B. Mo na, pag-learn anang imong ate. Learn from her mistake. O sa tanan mga naminaw karon, learn sa mistake aning atong caller. Ate raday sa tong caller. Si ate raday, si ate. So bisa pa kung saan ninyo na pwede mo musumbong, pwede yun. Pero sa ako pang gingon, sus, ang kahasol, ang kaulaw, ang ending yun, kakitsam lang apelido gidala sa bana? Sa lalaki? Apelido? Kakitsam lang apelido. So, sa laki, Tita B. Narito yung trabaho? Dako bag sweldo ato? Driver ba to si... Ay! Samot! Sunod mo, magpuburos mo ka ng mga anak sa mayor, anak sa... At least na ikwarta. Kumariusip. Sama naman ng sikad karon. Ingon siya nga willing... Kabalo ka pag ingana, mayon siya nga willing man kumuhatag, pero saan tamang yun, mura man akong sweldo, o di nga. Gina siya, wamang goy, kuhan, ate! Tawag ka tayo. Merese! I love it when you call me señorita. I wish I could pretend. Pila ito na mo ate ni mo, day? Pila may Pila? 31. 31 na. Wala si trabaho karon. Tita B, sa among lugar at bang sa beach ba, manilhigay. Agoy, di pa giningon na ka ng minimum wage, ana, wala?
Tita Be? Dili minimum wage lugar? Silig-silig lang, ana? Oo. Dagi sa may nagbuyan ng upatrong ka bata. Siya raw. Na, mao na na ron. Mag-chat-chat na lang siya, foreigner. Chat-chat. Di po siya, Tita Be. Ano naman? Di ikaw mo chat, iyang picture gamita. Ikaw chat, siya may na lang makaangat. Tita Be. Run this mother, you say. Yan may nakuha ni Tita Be. Na. Pastilan. Kaloy ba? Pila pa edad ng mga bataan na, mga baby pa. Di pa mabilin. Ansa? Ito ang kamanghuran. Pilang kamanghoran? 5? 5 po niya ang kawagwangan. 12. Ang magulang boy din na mabiyaan na. Ang magulang Tita Be na sa akong mama. Dito siya nagdako ang tulo na sa akong maguwang. So, problem. So, nitabang pa og buhi ang magulang. Wala na. Oh, wala. Kamusta duwa sa mo'y mahatag? Kuha lagi Tita Be. Akong mga naman sa Mo na naron. Mo na naron ang giingon may gala. Pasti lang paita. Mo pay pait ang panahon. Wa pay saktong trabaho. Upat pagyog kabuok. O kinsa man sa laron. Ang presidente na po sa Pilipinas, si Digong na sa datong pasanginlan ani. Run this mother. wala din Tita Be. At ako kay tapos for face. Na. Mo na problema ninyo, day. Pag sige mo buhat daw, man day mo'y trabaho. Natip na minaw na imong ate ni mo. Igna siya nga, di magpatakag bika, day. Di magpatakag bika. Unahon mausahay ba nga lisod kayong panahon? Ba na, sasabihin naman. Problema naman sa Pilipinas yung ganun. Lan, soko na si Kuan, presidente. Bantay lang yun mo. Day. Naminaw ba ka, day? Hello. Oh, ignay mong ate, day, nandit na mo bika, day, ha? Ipatahi ko ng bangag niya, day. Basig mamanghuran, mahimo na po ng 5 noon, ha? Way klaro laki, ipatahi ko na yung bangag niya. Lakado, ipatahi na doon ng bangag ni mo. Bantay lang yung ka. Sige na, bye. Bye. Lain na pong kuhan mga gala. Alas 2:07 sa atong oras. Paita. Muna na atong gingon ron. Brown out? Alas 2:27 sa atong oras. Kitipagay po ninyong hayaan. Tita B in the place to be. Guwapa ko, dali guwata ko, bien. Hello sa tanan mga namina ko ng mga commissary. Hello sa yung tanan dihan. Nakamulog andan sa mga food processing. Food processing like that. Sagi paglak. Hello, day ko na kang bossing Ramon Valuser. Asa na akong Ducati? Bisa ka tong scrambler. Boss Ramon, maayong pagpaminaw ni mo diha. Uban sa iyang gwapang asawa. 0995-335-2093. Tita B na ako'y problema. Akong kalib-in gusto magpakasal. Ha? Nahimo na noon ang problema, no? Hello? Ito na napasa-pasa. Di man imo mani. Itatagla yung caller ka ng iyang, ha? 0995-335-2093. Karat ang signal kaya ni brown out mga igala. Tita B, birthday na ko atong 2 sa Marso.
Nag-away misong asawa, panihapon ra ang hinungdan, nga iya ko gibalibaran. Tama ko masuko ko. Hello? Hello, Tita B, may to. Birthday nimo tapos kibali nakay panihapon nga giandam? Yes, Tita B, kanang nag-order lang ko og barbecue sa gawas, kay wala may handa. Tapos wala siya ni balibad siya? Nibalibad siya kay pitok ang mata. Nganong katul ba si kuan po na iraso? Nganong katulgon mo kay siya? Kapoy sa trabaho? Sabi sa birthday na ako, di pigid siya mo unong sa kuwab. Ang ako mang langgod, Tita B, nga mauban lang siya panihapon, okay na, bahalag way tarungan. Bisag pasakay na lang gato, bahalag di lang sa mukhaon, ha? Tignan bagin ako siya, Tita B, nga bahalag magtimo-timo lang ka or maglanlan ba ka. Palitan man ka na ko sa imong paborito nga chorizo. Ta ang problema, bro, medyo na ano ka to nga birthday pa naman nimo. Oh, Ano naman to? Pagkabuntag ba na nanguan ba siya? Kung si tawagan ni ka nang namawi ba siya? Wala suko gyapon. Ha? Nasuko pa yun? Oo. Kadyo lang, before ba sa inyong birthday, daan na mo bugnaw? Wala man, Tita B. Okay naman, wala may problema. Anang Friday, birthday sa iyang mama. Niya. Gigastuhan po na ako. Apil pa yun ang akong budget. Na para sa imo, ha? Para Lunes. Na-apil pa yun ako gasto. Okay na sa kuha. Nga ako, okay na. Sa Domingo lang na ako i-held akong birthday. Sa Lunes, iusan na lang. Katurag yung tungwar, Tita B, nga nanganggat ka saya og panihapon bitaw, gusto lang nako nga masabay siya. Wala gid siya, kanang lamig kay siya kanang. Tapos ang ending pa gid siya pa isuko. Siya pa ginusuko. Ibutang na tong katulgon gid siya ato kay nabilar siya bisag ta na pagkaugma, nagkuan lang ta siya bro ni saba namawi ba gamay ana, wa pod. Bisag gitimpla gilutuan ka na naglami nga pamaha, wa pod. Wa gyud. Hantod karon, Marso 2 pa man to, sa naman taron? Oo, 4 na ta karon, isa ka adlaw na gahapon Marcelo way tinguga. Asa man sa nabikil? Pangitado asa sa dapit nabikil. Nga imo mong grabe pod. Oni ako Tita B kinasuko namon ko, di nam ko ganahan mo tingog. Lagi kay kung imo na ikaw galing magmahay-mahay galing. Ani ang kaulitan ako Tita B, gitunol ako sa suriso unsa man mukaon ka dili. Siya dili katulgon ako di akong giluros diretso ang suriso akong sharing naraming imo na niming. Di aya pa ni sigay ang mata nga gibahog na akong mga barbecue nga akong gipalit. Ako naman ko. So siya bro nasuko na pud siya. So ang hindi nagsunuko ay mundo patas anay lang ni Garbo ni ron. Gingan ako, sigam lagi na tapiyo nga na mata katulgon man ka. Basi iyang gusto nga siya da imong kaunon di ay, basi mo to yung pasabot. Lagi Tita B, sa man na. Ako ito Tita B, murag, dalabad ako ulon sa ako na ako pagpuyok, ano Tanawa? So ang ending pa karon ikaw pa yung nagproblema karon sa akong pagpuyok niya. Kung imo na noon, ikaw yung nagmahay kay kung may nag-birthday. Lagi Tita B, dili mo. Dala. Talaw na feeling na ko ani, borag partner man ni. Before pa nga mga kuan, hapsay maka mo. Hapsay man Tita B, wala man may problema. Ba okay ba ngon katulang gid ng mga butang? Katulad din ng mga butang, unya sa gunuson pod nga wala katanday kay na. Kasagara ba sa inyong panag-away? Kinsa man gi kasagara gyud nga mo surrender ani ikaw? Ako na surrender. Kay ako ra pod mamuyok. Murag gwapo mag-uban ta aning grupo da. Lagi magtukod ta aning organisasyon ni da. Kabalo ka kung gianad pod bitaw na ang mga asawa nga gaanaron bitaw ginganap pod nga kabalo sila nga ang ending di gyapon ta kagwanta kita gyapon mamuyok bitaw gyapon sa tilid anay lang. Mo nang karon siya nagkabalo gyud na siya nga kabalo ka ni di kumutingol kabalo ka ni ikaw ra gyud gyapon mo imong ani. Ikaw rin mamuyok ani. Murag na gisiligan Tita B, maglagot sa tagunaw usahay. Di ko gusto magunaw og daotan ngati masudlan og bakukang auto. Okay na sahay, labi na kung naandan na nimo nga kasagara sa inyong release. Pila na mo katuig ba mag-uban? 10 years na Tito. 10 years na. Sa inyong 10 years, huna-una kasagara ba sa maing-ani magbungol-bungol kinsa unang mo surrender? Ikaw? Ako man, pero na isa nga siya mo namuyog sa kuha, pero bihira na kayo. Once in a blue moon. Nakaisa ra gyud.
muna kay gianad man. Mo pa Ang ending na to ani, kutob ang ending ani. Kita ra gyud mo tanda ani. Ana gyud. Mungit musiko rin pa atasin gamay. Ito na lang, labi na sa tan mga laminaw karon nga mga magtiayon. Kung niabot na galing mo sa 5 years pataas nga muna na inyong naandan, mao na gina. Promise, mao na Jesus, basta lagi. Mao nang kanto mga bagong minyo, ay na. Ayaw gini yung anara. Tinawa man mo, sa singin yung away, maging anak ka. Sa pagkaroon, kabalo siya. Kaya 10 years naman nag-uban, kabalo gid siya nga. Usahay, pride man na usahay gon. Siyab sa kabalo siya nga sala niya, kabalo siya nga nagit siya pagkukulang pod. Pero tungod kay medyo pride po na niya, dili. Tungod kay naanda na po niya nga kabalo gid siya nga mamuyok gyapon ka. Timani nagulat ra po na si mo nga mamuyok ka. Ang ending gyapon ikaw pa'y sadaan. Mao man. Pero sabi sa may angan atong buhaton ani nga. Kablo ka. Kana mo pangutana bito sa kuha. Kana mo pangutana mo sa kung unsa ito mabuhat ana. Sa tinud na lang kung mo advice ko sa imo, mabuhat pug ni mo ka. Nga naandan naman nimo na. Testingan na to basin makaya din. Wala akong problema lagi Tita B og natig basin mudako na ng problema. Exactly. Okay na akong ingon sa imo Kaya pwede kayo ka magpaigot-igot. Hala, sige, ayaw itingog hantod sa digyo sa musuti. Pwede makamubuhat ng ana. Ang problema lang sa hantod, asa po takuto mo antos. Mo, kay sa karon sa panahon karon nga dol pa tatong Marso 2, medyo na pa man ang atong burag kalagot. But eventually kung sige tagpadayon di gyapon ta mo tingog karon di ta mo eventually magkadugay mawala na dayon ang kuan ba. Muhupaw na. Pag muhupaw na ang kuan kalagot. So ang ending din ani kita gyapon mingon nga sorry na. So ang ending karon ikaw may ni sorry. So daog na pud siya. Kay nawa daan ko pa. May nag-sorry, di ba? Ana man na. So kung mahitabo na pud mi utro nga na poy something ikaw magmaymay. Magsige na nagpadayon, magsige na nga magbalik-balik gina. Iyahe kay sila. Mao na diha. Modern na mo balik na dayon ka sa imong gisumpaan at tubangan sa altar. Till death do us part. Nagwawala ako dito, Pep! Mo na ang mga... Naon na maturan Tita B, no? Mo man ay mong isudlan. Talawa, imagine ha? Kung imong gingon na tinudon gini mo ha? Mo bitaw ni dito ka nagkasal ka mo bin imong gingon nga till death do us part. Nagsaad naman. Tita B. Gamay lang Tita B. Gali na. Naman na sila ng babae. Kikan man na sa tunggusok. Ginakaw mo lang mga laki. Kabalo man gud sila sa mga weakness nato. Kabalo na sila daan ba sa ngalan nga 10 years na mo. Kabalo na ta sa mga kuan. Kabalo na siya nga sometimes para less ang guilt. Sige lang mawala ra gini maupay ra mawala ra gini ang kalagot mawala ang ending ani padulong gyud po na mga ergi nagpasaylo. Kay gianad naman nato gud. Ang ending po na to kita pod mga bana. Siyempre, ang una-unahon po ninyo dayo nga, ay, para lang yun walay World War II, para hapsa yung kuan, dili man kasi ang nakawid sa budget ni mo. Garimit man ko, Tita. Muna sa na isa karon. Muna sa na isa karon, no? Ang kadlo ka nako Tita B, og di nako tingugan, nabig mo ingon, mauli mo bukid. Gina na ka perminti. Tanawa, see? So, ang ending, ang ikado na po nga level diha, di hadlok nakakaroon. Di, nadotlan na ta. Dapat ka pasapas Tita B. Di nadotlan na ta. So, tama, mas effective ang ilang gibuhat. Ang saan mo na ito na para mao sa Tita B? Murag ikaw may expert kita ni. Kinang gamay lang, basin day makaya na ako, mausab ram. Pasalamat gidog na ko. Ano ako di Tita B, mausab. Ano yung buhato ni mo? Sa karon, pildi ka mo, tunlo ni mong garbo para mapisa mo doha. Okay? Kalimtisa, mapis mo. Pagpis na mo, okay na mo. Dampaon ni mo. Sa diyang ka nang malipayon na siya, dito ni mo sa piktusan. Dito ni mo sa piktusan sa istorya. Sa karon manggod, puro manggod mo gabaga.
Siya po, di po siya musunod. Dito ka mo istorya ka ng malipayo na mo, di ba? Namon sa stage ba nga, okay na, peace na. Malipayo na. Nadampaan na, musabay na sa simo mga joke, di ba? Diya din mo siya ignon. Ikaw ba? Dangira ko na. Diya ni mo sa birahan. Para dili kayo sa kay da, nabugnaw naman siya. Muna pinaka the best nga time nga diya ni mo ipahungaw ang imo mga gibati. Para imong gisurprise, imong gisulti sa kuwada yun. Dili, pa na, happy na. Peace na mo karon, okay na mo, ana. Kala yung mga time nga nadampaan na ni mo siya, okay na mo, peace na mo din. Hindi mo siya, kataw-kataw mo. Diretso na yun. Ikaw ba, samok gigay ka ba? Kapalo ba kang grabe akong pagmay sa akong kani mong gisulti sa ako karon. Nga akong gusto ra nga mag-barbecue, mauban lang ta ka. Tagrabe, wag yung ka nakasabot na ko. Ana, dito din mo ipagawas imong gibati. Kana nga time, makuan man na siya, ops, barag, adyan lang, ana, medyo mo-action sa kuan, pero wala na, that's the best time. Para na ako ha, muna pinaka the best time, diyan mo siya birahan. Na medyo malipayan naman siya, peaceful naman niyang mind, diyan mo siya inom, para maka-explain siya sa siyang side, nga nung nabuhat to niya time. Then, listen to her kung unsa iyang palusot. Kaysa karon, pariyaman mo, labi na karon kung I don't know lang pud ako na gi-accept pa pud niya nga medyo na si sayop ato. Kay sometimes namoy nga na tungod bisag balo siya nga sayop siya dili niya masulti kay sign of guilt ang pride sad oy dili garboso siya mo hindi siya mo istorya magbungol-bungol pud siya. So what I choice karon surrender sa ta karon sige fine. Surrender sa ka, ikaw mangkuan, ana, okay na mo, ana. Pag mapis na mo, okay na mo. Nadampaan na, nisulirap ng mata, then dito na mo sa banggaon. Dito ipagawas ang kahungaw diretso. Kamalo ka mo na, ana, para largit diretso. Mo na pinaka best time. Og naputo na nebon na siyang kuan. Ayan. Hello? Oh, Tita B. Ang problema karon ani Tita B, kung sa ako na po nako pagpuyok ani nga murag naglungot-lungot pa ko. Mo na. Sige lang, ikaw na lang, wako ibang mintras medyo ano ka pa, ay lang sagtingog, ay lang sa sagdiing nga maano ka. Ang problema lagi og may mamuyok po siya una nako kay murag pili siya. Well, kay high pride pa ning panuway. Mo na ang giingon nga kita mi mo surrender. Dire napunta sa naandan. Kita na po mo hatag sa white cloth ani. Kita na po yung ingon nga sorry na. Kung sa manggaling ko ako na tayo mabuhat na sa nani. Para lang mahupay ni tanan. Pag mahupay na tanan, hayara din mo sa balikan og piktos. Padunggan ako ni sayo niya Tita B. Bitaw, may muot ko nga mapungot Tita B ba nga. Mo lagi, wow. Laki monggo pero ako may perminti ka pildi. Magtugot ang organisasyon ani. Kasi ako'y presidente, ikaw mo'y vice. Okay kayo. Mo nang giingon nga sala kay ni Inter. Lami manggod. Mo na pinaka-practical advice. Sa karon tunla lang sa nimong garbo, imong kalagot tunla lang sana para mapis lang na. Ipakuan. Tain na din ko balik ko tawa kung effective ba. Kaya ito nang isir sa uban. Ana ko unya gabi puyokon. I-try og puyok na lang. Sige, surrender sa takaron. Iwagay-way ang puti nga brief. Patay na ni. Wala mga nag-brief kay wala di. Salaki ni Inter mga igala. Ay surrender sana sige ka na tunla lang sana kana bang sige lang. Ipakuan lang ako ni pag medyo okay na to be honest ba kung ang maldita number 10 ang pinakamaldita asa ang imong asawa. Murag na sa mga number 8 tita. Agay. Ikaw ba na history ba ka? Na ba ka history sa mga binugoy nga pagabana? Ay na tita. Ang mga third party major na nga na. Na pero dili pang kay ko ga serious tita, dili ka nang joke lang gud. Okay. Muna sometimes man sagod kita mo nang musurrender na sa butag sa kay say lagi mabalik. Lain man ang mga babae. Kay kuan man na sila, dili na sila historical, makinumdum na sila. Makasala ka, ang ending mabalik yapon. For example, nakasala sila, unsa man ning nakaras man ning sakyanan. Nakaras na ng sakyanan, kinumdum ba ka to imong gibuhat sa una katong June 12, 2003.
Makinumdum na sa imong sala dayon. Impas. Grabe na sila makinumdum din sa imong mga sala. Pag sila nakasala, pa na, ibalid din sa imo ha. Kinumdum ka atong kuan, ha? September 12, 2010. Kinumdum ka ato, katong babae nga imong ang ending mo na, ang ending, tungod kinata history, kita kaya po'y surrender. Mangita itag pagi karon tita nga dita mo. So karon, ang pinaka-practical karon ana gina, sige lang karon tumlon ako ni palipaya pag okay na. Mag-okay na lugar mo, ana na mo kataw-kataw na dito na pana. Dampaon nimo. Pag medyo ano na malipayo na dito din piktusi. Dito din bugahi sa imong pagmahay. Paminawa dayon kung unsa iyang kuan ana. Medyo ano man na, medyo humok ng karne ana ba. Tita. Nakapangutan na siya mo tita ba? Gatuo ba ka ng buwan nun tita? Ay. Murag tinuod yun na ba? Kaya naman kayo sa tita nga kanang may ang buot nga kuan wala happy lang always niya. Kalit lang. Mukalilao na. Nay nga lang, whole day. Lami kayong uban whole day. Ana, okay kayong kuan ninyo na tingala din ka sa paghapit na paggabi na. Oh. Tinuod yun na. Ito pala kalit na usab ang aura. Kuan talala. Tinuod yun na. Whole day, gwapo. Uban mo anang kuan, happy mo tanan, ana, nindo, ana. Din pag abutin sa gabi nga, padulong na pa-end sa day. Hala. Ni kalit raman o kuan. Well, ang buhaton din na, mabalik na din ko sa day, sa among kasal. Anisad ko, tubangan sa pari. Nga till death do us part. Di, kaya punta mo surrender. Oo, nagitkahan ni atong role, mga lang. Muna na itong isumpaan. Muna na itong... Muna gini atong role. Muna nang usa. Muna wala to nabasa sa kuan. Naman na sa likod sa marriage contract. Wala na to nabasa. Ang atubangan man rin itong gibasa. Waman tagi. Namali sa likod na. Nakabutang. Muna wa tayo chowes. Tistingi ka litong yung simo, paghupay, kanang bagong dampa, kanang peaceful, dito igawa si mong mahay-mahay. Katog yung si mong birthday nga mahay-mahay. Isulti daw ko kung sa diyang komento. Sige tita, ako rin. Tistingi nga to kung, wa matakabalo, trial and error man, ilay mo tag-partner. Try lang ako tita ha, kay naglungot-lungot pa ko. Gamot, ganahan ko tingo ko niya. Oo, ginaron. Kung ang garbo karong burapag ag-apple nga daw kay lisod kay Tonlon. Mabuhay ka, brother. Ulo. Kita kong ulo, tita, ba? Saan pag-adjust sa mga buwan nun? Magtukod na mga grupo sa mga bana nga asawa buwan nun. Ipamember ko diya, tita. Oo, tama, sige. Imo ka na mag-PRO. Ang damay. Salamat ha. Ignalan din ko. Or, kung nakailang gibuhat, nga napasurinder ni mo siya, o i-share sa mo at tawagi gyapon may na lang ka makatabang ka ba? Sige, tita, ako pong share. Laga. Tita ka kayo mo, tita. Very good. Muna galan ako natin yung mga update dire. I-update na to para magtinabang ito dire. Alas 2:47 pagka nindot nga caller may gala. Muna yung galan nga ng mga caller nga maka-learn ka ba? Kitinood magina na yung mga ingana nga mga butang. Sa laki ni Inter. Alas 2:47 tayo siya katong kanatos ha.